Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayawan ikaw, O Ginoo. Ang mga Hudiyo nagbagulbol batok kang Hesus kay miingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Busa miingon sila, dili ba siya si Hesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan o inahan. Busa nganong miingon man siya nga gikan siya sa langit. Si Hesus mitubag, ayaw kamo pagbagulbol. Walay makaari kanako, gawas kun ang amahan nga nagpadala kanako, magdani kaniya ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios, ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya muari kanako, apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maulamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo nga ang mutuo may kinabuhing way katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining pan dili gayod mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Kung mukaon mo o pamahaw, paniudtog, panihapon o snacks, unsa may naa sa inyong unahuna, aron mo mamatay o mabuhi? Mayo. Wa day nagunahuna nyo din nga nikaon na kuani, patay gyud kuani. Pero kasagaran sa atong gikaon, pulos-pulos makapatay. Kaon ng cake, bantay sa diabetes. Kaon kag tambok, bantay sa high blood. Kaon sa kag pulos isda, bantay sa bukog. Makapatay ay. Tanan ginatong gikaon, makapatay. Gani, ang tanang nangaon o tanang naghatag aning pagkauna o namaligya aning pagkauna, pulos-pulos na nangamatay o pulos na gin nangamatay. Nya wata ni ma-alarm. Wa mo ma-alarm nga sige tang kaon nya patay lang yapon. Awa mo ana? Siya rosan no? Mao na si Kristo mi-offer siya pagkaon, ingon siya ni ay pagkaon na di gyud mo mamatay. Nya unsa man pagkaonan? Ang iyang unod. Saman, mutuo man ni dili. Sure, wa man gani ko mutuo kamo na noon. Bitay, tuo sa goy. Nakaron unsa may paagi nga makaon nato si Kristo. Dinhi sa misa, duha ni kalamisa, ang lamisa sa iyang lawas ug lamisa sa iyang pulong. The liturgy of the Word and the liturgy of the Eucharist. Panahon sa mga pagbasa hangtod yun sa walis pare, ang atong gikaon ana si Kristo diha sa iyang pulong. Di ba? Ang pulong sa Ginoo, espiritu o kinabuhi. Mao na siya. Unya kay ang pulong nahimo mang tao ang pulong. Pwede na sa dato siya kanon sa iyang unod. Kay doon na naman siya unod. And the Word became flesh. Karon unsaon man pagkaon ang unod ni Kristo? Kana duha sad ka paagi, kalawat o dawat. Unsaon pagkalawat?
kini sakramento kanang puti ba nga kwan lawas ni Kristo unsa inyong itubag. Karon unsa may dawata nga si Kristo naa sa matag tao, kanang imong tupad na flesh gibunyagan man na diha ni Kristo, kana siya Kristo na nya. Ang paagis pagkalawat ni Kristo anang imong tupad mao ang pagdawat niya nga matud pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, pag dinawatay kamo, pagkaluy-anay, paghigugmaay, pag-alagaray. Sige, lingiat ko na imong tupad, left and right. Saman, makadawat ka na? Sige, ingna ko no, pangutan ako no siya, ingna, mudawat ka na ako, ingan. Nganong naamay wa maglilingi ay? Kana practice lang na din nga magdinawatay ta nya tuwa may daghan ditong gapuyo sa inyong silingan inyo sa katong gidawat mao na naroy problema. Basin pa og dinhi may kikang mudawat pero igabot ito wa ni mudawata mapaong si Kristo. Unya ra ba si Kristo dili ra ba na dawat lang kung dili alagad. Ang simbolo sa pagdawat sa imong silingan mao ang pag-alagad. Mo na ningon si Kristo, mianhi ko aron mo alagad. Nya kay magsige man tagkaon ni Kristo, sige man tagpaminaw ni Kristo, kamao sad tang mo alagad. Nya kamao mo alagad sa inyong silingan. Sige ko no, suwayin nyo iguli, kamoy panilhig dito sa tugkaran sa inyong silingan. Nya kung niklag up ilang kanal, kamoy limpyo. Testing ilang karon lang Domingo ha. Og wasan sila'y kanal, himuig kanal kay basig maglinaw ng tubig silang balay. Himuig kanal ba? Inyong kautan mo kanal. Nya inyong pasiminto ana. Nya kung tan-aw nimo sa imong silingan nga ngit-ngit kay lagianan, butang igsugasan ana ikabit sa inyo aron kamo mo'y mag-anto sa bayad. Kanang buntagan nga suga ba, kanang pangkuan ba, pangtamuag, alagad man gunagon. Nya kung nang imong silingan nga babae, gibuwagan siyang bana, pahuaming imong bana ngadto. Alagad mo gyapon na. Kinsa may tig-alsas tubig nga di nam to siya kadaog. Wa ko moingon nga padulgon imong bana kana bang alsas tubig, kana mga bugat bang alsahonon ba? Palihuga sa imong bana, pero aron sa di kayo magduda, kuyugi na lang sad. Kuyog ba? Nya kung ang imo ganing silingan gibuwagas asawa, ang imo sang asawa pahuwami ngana. Nya kung tan-aw nimo pare lonely kayo, pahuwami imong asawa aron himuon nga kanang lektor mo appeal sa mga organizations dinhi aron mo aligre ang kinabuhi pare. Og mao ni ano ba masugaw pa mamugotok pare. Si Kristo bitaw, ang iyang kuyog ato, mga babae baya sa Jerusalem. Di ba? Pakuyog po na inyong mga asawa dire. Kisa inyong pakuyogon, kana inyong mga anak. Ayaw lana, kay mamiligrong pare anak. Arang-arang na lang ang asawa ninyo, kay managanam ng pare. Ayaw, patiyan tas bana niya. Bitaw, ang nindot, kana giyong makakita ta o makatagamtam ta unsa gid ining pagkauna si Kristo. Mao na giaghata sa atong tubag sa Salmo responsoryo, tagamtama og tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Unsay kalainan sa atong pagkaon nga lawasnon og ni Kristo? Unsay kalainan? Kita mo kalainan? Naidaghan. Pero ang pinakanindot nga kalainan mao ni ang pagkaon nga lawasnon makapahimo natong daw. Tanawag na kay buga sa inyo. Hadlok ay kagkawaton, imo ginang siradan. Na kay kwarta, ipapalit sa imong mga pagkaon, imo ginang tipigan og kawaton ganib kihag yung kana. Di ba? Pero kaning pagkaon na si Kristo, the more nga daghan ikag Kristo diha nimo kanang puno kay kas iyang pulong, puno kay ka sa iyang mga grasya,
pagkakusugan nimo manghatag. Mubiya ko kas inyong balay aron manghatag lang anang Kristo. Muna sila si San Vicente Ferrer, sila si Pedro Calungsod, sila si Lorenzo Ruiz, namiya sa ilang pamilya, nang hatag kay purting daghana na nila, puno kay sila ni Kristo. Muna kalainan, kusog manghatag ang nagsigig kaon sa Ginoo, mga daw ang mga kusog mukaon dinis kalibutan. Kamo, unsama mo, daw o manggihatagon? Hilom kay tingog. Tanawang og tagamtama ang hitabo sa atong simbahan. Ana malibot-libuta inyong mata. Kani dagko bianig kantidad. Pero daghan kaayo nga kana bitang puno sa pulong sa Ginoo nang hatag. Mao ning nakahimo ta ani, nang hatag man sila. Puno ba? Kamo nakapanghatag na mo dinhi. Congratulations. Kung dipindi lagi na og puno ka sa pulong sa Ginoo, manghatag gyud ka. Sino kay naay duha ka PWD, ang usa buta, ang usa pungkol. Nakapanghatag nato dinhi sa ilang ginagmayng tigom sa ilang madawat nga kwarta, nagtigom kay manghatag gyud diri PWD. Kamo gani nga saktos mata, saktos tiil. Ambot lang. Congratulations kung nakapanghatag mo. Muna karon ang atong ipamaligya nga mga slots dinhi katong Hope and Opportunity 5,000 man to ka slots. Ato na tong gi-close kay nahali na ni sobra pag yung 52 slots. So 5,052 slots ang nahalin. Sus, praise the Lord. No? Dalaygon ang Ginoo diha nga naglihok sa mga taong puno sa pulong sa Ginoo. Ang ato sa igbabayad sa atong generator, 180 slots man to na special slots tag 5,000. Ang nahalin sad as of yesterday, wa pa man nato maihap ang tanan kay naa pa may gisigig hatag kutob tingali ni karong Martes or Miyerkules atong iphon, pero gi-close na nato karon. Kaya ang halin nato niabot na sa 190 slots. Oh, pakpak yapon. Nindutan mo sa Ginoo. Nya di mo ana, nakapil mo ana. O wa mo kapil na naman sa laing slot. Gipatabang ta sa atong Archdiocese karon, pinaagi ni Monsignor Ruben Labajo, ang direktor sa atong WAF, World Apostolate of Fatima, aron pagtukod sa ilang kapilya, kanang replika sa kapilya dito sa Portugal, sa Our Lady of Fatima, nga gitawag og Kapilinha de Fatima. Tuwa na dito sa Takop, San Remigio. Atong butang ilang panride, help build Kapilinha. Nagkinahanglan sila karon og 29,500,000 aron pagtukod anang maong kaning kapilya. Ngunang ingon sila, Pader, kuan man mo, daghan man kay mo dihag mga generous parishioners, pwede kahag imo ming tabangan. Amo na karon i-close ni nato atong projects usa dinhi, ato usa nang fokusan, tabangan na natog hatag. Okay na ninyo? Munang doon natay bagong slot na gitawag og Mother Mary's Healing and Deliverance. Mother Mary Healing and Deliverance. HD. Tag 1,000 na per slot. Nya, ako ning gihunahuna, kuan sa kusmahal nga birhen ba? Mother Mary, imo man gid ning kapilya, makapromote man gid ni og kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Unsa may akong i-encourage ani sa mga parishioners para nami something to look forward. Ingon din siya nga birthday man ako karong September 8. Hatagi ko ninyo birthday gifts, dili na mga buwak nga inyong ibutang sa tiilan sa akong imahin. Hatag na lang mo tag 1,000.
kamong tanan nga tuon ako hatag mo tag 1,000 tukuro na natong kapilya and I will give you healing and deliverance. Nagkinahanglan ang kalibutan karon og total healing and deliverance aning virus nga pandemic. Tulo na ta ka tuig ani hapit nagantos. Dako nakainig damage sa atong kalibutan ug sa atong ekonomiya ug sa atong kinabuhi. Porti nang daghanang patay tungod ani. Either namatay sa COVID or namatay sa karatol kay nahadlok sa COVID. Grabe yun. Muna kinahanglan ta ni Mama Mary. Nya karon ato ning buhaton. Ako tabang sa kuanisan. Ang ako mga kita sa akong dupa-dupa, ako sa ihatag. Oh. Ako makahatag man jud ko anig labing minus tingali. Tag na po kaslats kada semana. Makahatag jud ko ani. Unang salig lang pug ko nga makatabang kita nila. Nya ang kuan diha ang mga pari nga apil ani mao si Monsignor Ruben Labajo sa Balamban, si Father Lyndon Ruiz sa San Remigio, naasad si Father Monsignor Roger Fuentes sa kanang San Nicolas, nya ako nya napas Father Moinil Lapa sa Gindaruhan, nalimot pa ko sa kapari. O ang pinaka number 1 ani si Archbishop Palma kay siya may presidente sa foundation. Pero nganong ibuhat man tungod kay dunalay upat ka replika sa tibuok kalibutan nga gi-allowed sa Portugal so far ug ang ikaupat dinhi sa Asia. Nya sa Asia dinhi sa Philippines, nya sa Philippines dinhi sa Cebu, nya sa Cebu dinha sa San Remigio. Oh. And that is why Bishop Palma is very proud na kita gipili dinhi sa whole Asia. Kita gipili ang Philippines. Unya ato sa ning legacy sa atong 500 years of Christianity nga makatukod tag replika sa chapel dito sa Cuba de area sa Portugal nga ang epekto dito sa Gracia maura sa ang epekto dinhi kun mo bisita ta kaysa moadto pa ta dito puting layuan ana no nga maka-feel ta ba makatagamtam ta og makita nato ang kaayos Ginoo. Kung ato ning matukod, mupaspas man kay karon beams pa may nako namot nagtaod na ba kato dito ang mga trusses karon kay last month ang upat ka beams pa may nataod nana karon but nataod na bang trusses hinay ang trabaho kay jutay tao kay way kwarta amo na karon ug ato ning ihatag tag 1,000 sugod karong adlaw basin pagsunod semana mura ning murakit niya ang kuhan ani ang iyang inaugural blessing gitarget ni Archbishop nga karon untang pista sa Birhen sa Fatima October 13 ang katapusan nga pagpakita sa mahal nga Birhen mo na target mo na ang atos ang targeton September 9 nga daghan na tag mahatag nga mga slots aron human-human gid siya ni ka October kuan unta 13. Nindot kay na nga something to look forward. Bunga sa atong pagsigig kaog Ginoo, mahigugma ta siyang inahan, mahigugma sa ta siyang simbahan, mahigugma sa ta sa iyang debosyon. Kay lagi mag-anam tag kapuno ni Kristo, mag-anam tag kamanggihatagon, mapariha ta atong biyuda nga hastang iyang ipapalit og pagkaon gihatag na niya ngadto sa simbahan sa katilingban. Unya in return ang Ginoo say muhatag sa atong panginahanglan nga di gyud nato makabot bisag unsaon pa natong kumbati nga mao ning kaayuhan and deliverance aning COVID-19. Muna mulaon ta diha sa mahal nga Birhen Maria. Nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay.
Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen.